3, andam na ka. Andam no ko, Agent Boyet. Murag ikaw ang dili andam, Agent Boyet. Ha? Nga naman? Alangan, Agent Boyet. Tanawan ko na imong suot, oh. Imbis nga mag-short ka, magpantalon, nagsayal. Atay, Agent 3, abi na akong magdiskuta. Pataka na makadara, Agent Boyet, oy. Natay misyon karon. Wa man ka niingon daan sa kuha. Agent Boyet, kailangan pa ba na iingon? Kaya, ano nagsayal man ko? Asa man ikaron? Alin ako, Agent Boyet. Nakalimot na ka, Agent Boyet, na kailangan na to mag-training karon og martial arts. Nga naman? Kinaalagi tayo mga misyon nga lisod kay kailangan na to mga kung fu. Agent 3, di ba ana man to si Sarge nga naay mo training na to? Mga Aegis sa minaw mo, kailangan ninyo mo adto sa inyong coach. Kang Coach Junjun. Labi na ikaw Aegis 3, oh. Tanawa yung bigyan. Basta nang takuha. Akong pagdagan. Unya, mo chat ka sa imo ha. Sindan taga-location sa messenger. Understood? Naay mo training na to, Agent Boyet, si Coach Junjun, pero busy siya. Kinsa man na, ug asa man na saron? Absent kay Gidanlak. Gidanlak. Let's go. Agent Boyet, pag-ilis na dito, kay mag-ilis na sad ko. Pag-ilis na dito ha. Sige, Agent 3. Tara. Agent 3, unsa naman? Agent Boyet, mo na ni. Unsa imong na ni? Mo na ni itong outfit. Oh, siguro ni. Kasi nagtahian ni. Let's go. Ikaw nang mataya ni. Binuang sa naman ng outfit, oy. Agent 3, unsa may buhaton to ani? Agent Boyet, kailangan na to makafocus sa to mga training. Kailangan na to na dili ta mag-uban. Unsa ibot pasabot nimo Agent 3? Agent Boyet, dili ta ma-focus kung duha ta magdungan. Ang butong pasabot, Agent Boyet, kailangan lahi akong area. Lahi imong area pag mag-training ta. Bagay. Okay ra? Okay ra. Sige. Nya. Mangita ang area nimo, mangita og area. Pahodanay na lang. Good luck. Good luck. Dapat hod ka ha. Sige. Agent Boyet, dili ko nimo alasan. Ako ang mas hawd, ako ang mas gahi sa imo ha. Manda ka. Agent 3, nagtuo ka mas hawd pa ka sa kuha. Mas hawd pa ko sa imo ah. Sa mga misyon ay di patatalo. Sa buhay ay dapat laging ganado. Para sa bayan at pamilya, hindi dapat susuko. At kahit ako'y di sigurado. Asa na si Agent Boyet? Murag, wa na ning tingog. Tuod sa nako be. Kalaban, sa kalaban. Ito sa si Boyet. Naroon si Agent Boyet rin ako sa kanay. Oh. Grabe, piti-piti naman. Nag-ensayo gid siya maayo. Grabe, piti jud kayo no, plak-plak. Tanaw na ko ni. Tanaw na to. Nagpalpal! Success! Boyet! Ikaw lang makadra! Galas go, Agent 3 na kung sa makadra! Wa man day ka nag-ingot, Boyet nga. Grabe ni mog training. Oh, nag-training ko, pero ay butanay! Agent Boyet, walay but-anay. Ang akuha lang pangutana, basin ba ka nag-training? Basin nagpalpal ka. Lawa ni Uy, nakakita ka ni siya! Boyet, nagpalpal ka. Minsan na ka, Agent 3, wag yun ang pungan! Okay na na, Agent Boyet, nakasabot ko. Pero samtang nagpaabot pa ta sa mo training yun sa tua. Kailangan na to, testingan ang ato mga kakayanan. Sukol ka? Sukol! Tara! Tara! Oh no!
Biskot ka dyan, boy, pa man, nagsugod! Agent Tre, dali inawa na yung dagang kasyan! Kamay ka dyan, buyet! Nakakit mo talagang dragon! Oh! Kalas ko pa dyan, Ego! Butalo! Butalo, bitaw! Manda ka! Asa ka? Boyet bay. Ang kalaban. Dire? Sakit man. Darating yung kalaban! Sakit yun. Naninglas na po mo, Agent Tre! Ano siya na agent boyet? Sala! Di kaya sa Agent Tre! Isa na ka kumo! Tumba! Karon kiwa na si Agent Tre! Makapalpal na dyan ko! Asa na ang sipon? Wa siya kabalo nagpabombuang ra ko. Naday yung cellphone bro. Daghan kinig bold ba? Yo, nakita niya mga bold!